tatak mo na! Yes, mga kasama, maing adlaw na usap ka natong tanan. Diyan na punta mga kasama karon sa atong papaghatag og brand new radio set sa atong mga suki nga mga tigpaminaw. Diyan taron sa barangay 76-A ning atong syudad sa Davao. Ni ay panimalay mga kasama. Nabta na to nga gadahudog ang radyo. Pero ang problema, karaan na lagi ang radyo mga kasama nga ilang ginapaminawan. Mo na ang atong misyon karon ato silang hatagan og bag-ong radio set pagkakasama. Atong ayohon. Ayo! Ay mayong adlaw, mayong adlaw. Basta po niyo, sir. Yes, kinsay pangan? Ako si Floreta Lozano, Ma'am Florita Lozano. Kailang edad ni mo, Ma'am Florita? 41. 41. Ma'am, kay radyo diha sa sulod, tingog ba? Pero among gili-ili mo ra man video karaan na. Ganahan ka, Ma'am, ilisa na to nagbago? Ay, mas maayo, sir. Di basta gada. Salamat kayo. Bidaw, unsa man istasyon na nang imong ginapabidaw? Mangutal na ko, kano man yung paborito man gyud ninyo ang THTC? Unsa man gyud naa sa THTC nga ginapaminaw man gyud sa inyong pamilya? Alam may maganda ilang mga drama o sound spot madomingo. Di basta gyud ayo. Okay gyud ka. Tungod ana, ma'am, dawalta na ang radyo nga brand new set na atong ang hatag para nimo para ilisa na nimo na imong radyo din ha nga karaan. Pero kaniyot lang, ma'am, ato sang testingan ug butingog ba ha? Bidabe? Samtang laban pa niya ako. Mao na gyud drama na gyud sa DXDC. O tungod ana, ma'am, salamat kayo sa kanunan inyong papaminaw sa DXDC o sa inyong masak. Dagan tayong salamat sa HDC. Salamat gud kayo. Okay, bato bagya kasama ang ato ang bag-o karon nga nakadawat sa ato ang brand new radio set gikan diri karon sa barangay 76 Bukada neto sa Davao. Ako ni Radyo Man Judong Rinlo Busbog Tatag Arimen. 621 sa radyo mo.